Halos tanang tawo karon, wa nay pailob. Dali ra kayong masuko, dali rang mairita. For example, sa kadalanan, daghan ang nagsigig overtake kay perming gadali. Ang resulta, bangga. Unya sa trabahoan, perming gadali. Ang resulta, nagkasayop-sayop. Unya naapoy tawo nga gadali sa elevator. Nayuban mawalag pasensya sa idaran nilang mga ginikanan. Dali ra pong masuko sa ilang mga anak. Kay di man ta perpekto, usahay mawad ang tagpailob. Apan lagmit, dunay dili maayong mga sangputanan. Kung adlaw-adlaw na lang ta, mawad ag pailob. Unsa man ang dili maayong sangputanan, kung watay pailob. Number 1, kadaot sa panglawas. Una sa tanan, kung wa kay pailob, dali kang ma-frustrate. Saputo na ka, ug dali ra kang masuko. Kini nga mga emosyon, makapasamot sa tensyon, nga mahimong mo resultag kadaot sa panglawas. Ang pagkawalay pailob, mao'y usas sa mga hinungdan sa alta presyon. Bisan sa mga batanon, ang kawalay pailob makahatag usab og uban pang problema sa panglawas. Mahimo pud ning hinungdan sa sobrang katambok. Kung naay barato nga mga fast food, daghang tawo nga dili pasensyoso, dili makapugong sa pagpalit. Bisag dili healthy nga pagkaon, paliton. Wa na sila kontrol silang kaugalingon, magkasakit na noon. Number 2, langayan. Imbis ang taong way pailob, mo'y perming gadali, sila nanuon ng grabe kalangay-langayan. Gituyo nilag langayon ang trabaho, kay wa sila'y pailog nga tapuso ng ilang buluhaton. Number 3, palainom. Kung mahubog na, bayolente na dayon kayo. Ang mga taong walay pasensya, lagmit makakitag-away tungod sa kahubog. Number 4, palpak ang desisyon. Kay lagi, sige magdali, mo desisyon na diretso, bisag wa pagyaw na hunag sakto. Ang kawalay pailob, makahatag og kapildihan nimo. Ang taong walay pasensya, mawadag kwarta, og higala, maguol, og magantos, o makaagom og ubang kapildihan, kay sagad siya makahimog dili maayong mga desisyon. Number 5, problema sa kwarta. Kung wa kay pailob, wa kay tarong mo desisyon, ug mao nang sige na lang kag pangutang. Pananglitan, ang bag-ong minyo nga mubog pailob, gusto dayong muhayahay ang pagkabutang human sa kasal. Bisag wala pa kayo'y pondo, busa mamalit silag balay, muebles, sakyanan, gamit ang inutang nga kwarta. Kini nga batasan makadaot sa kaminyoon. Ang mga bag-ong minyo nga magsugod dayon sa pagpangutang, dili kayo malipayon kung itandi sa mga magtiayon nga gamay rag utang o walay utang. Number 6, mawad-an kag higala. Kung wa kay pailob, di ka maayong makig-istorya sa uban. Ang taong walay pasensya, musulti dayon nga dili una maghunahuna. Siguro masuko dayon siya kung musulti ang uban. Kanang di bitaw makahulat sa uban nga makatapos sa pagsulti, hilig mo sambat. Pero kung naay mo sambat, masuko. Pipila lang ni sa dili maayong mga resulta sa kawalay pailob. Hisgutan na pud nato sa sunod nga video kung unsay imong himuon aron mahimo kang mapailobon.